Sa ngalan sa manok sa anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsoon karong adlaw sa ulog sa tibok simbahan ang anibersaryo sa dedikasyon sa St. John Lateran Basilica. Mao ang the seat of the Bishop of Rome. Simbolo sa panagiusa sa simbahan. Unang simbahan nga natukod panahon ni Constantino. Mga igsoon, aron maandam kita lang sa pagsaulog ng Santos Kamisa atong inusulan ng atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, ay nakalapas ako dakong uyamot sa unahuna, sa pulong ug sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ko kang Santa Maria Karunayng Ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo kong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluy-an ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasahiloon sa atong mga sala. Dad-on ang takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ukadain sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos langit tumari, Diyos samahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawakan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Santo diha sa himaya sa Diyos na Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa Magampo kita, O Diyos, alang sa imong kaugalingon, nagaandam ikaw tunhay nga puloy-anan, nga ginama sa mga buhi o piniling bato, pilo-piloa dinhi sa imong simbahan, ang gahom sa grasya nga imong gihatag, aron ang buutan imong katawhan, kanunay magtubungan na, sa pagkasimbahan nga langit nun, kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buyog haryoban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Dito nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan. Kayang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan ang tubig gikan sa habagatan. Unya mipaingon siya sa sidlakan, dala ang usa ka pisi. Ug unya nagsukod siya balig 5 ka metros. Ug unya gidala ako niya latas sa tubig nga may giladmon nga taga-kiting. Unya nagsukod siya laing 5 ka metros. Ug gidala na usab ako niya latas sa tubig. Ug tagatuhod na ang giladmon ni ini. Unya nagsukod siya laing 5 ka metros ug gidala na usab ako niya latas sa tubig ug tagahawak na ang giladmon ni ini. Unya nagsukod na usab siya laing 5 ka metros ug ang tubig nahimo ng usa ka suba nga dili ko na mahimong latason gawas kun mulangoy ako. O giingnan ako niya, Tao, nakita mo ba kini? Unya gidala ako niya, subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko, nakita ko daplin sa suba ang daghang mga kahoy isig kadaplin ni ini. O giingnan niya ako, kining tubiga, nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugsong ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot ni ini sa patayng dagat, kini nahimong tab-ang. Ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat ug madaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man dito kining tubiga ug matab-ang ang dagat. Busa, mabuhi ang tanang mga hiagian ni ini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga silag matagbulan ug mga bunga
nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang makagagahom nga Dios, aniyaw-an ka nato. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang makagagahom nga Dios, aniyaw-an ka nato. Ang Diyos ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang Diyos mao ang atong dalang panan, ug ang atong kusog. Ang kanunayng panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kita'y gikahadlukan, bisan kun ang kalibutan matayog. Ug ang mga bukid mapanlod, ngadto sa kahiladman sa dagat. Suba kansang mga tubig nagalipay sa syudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala, wala kini siya'y kahadlukan. Diyos mutabang kaniya, inighayag sa panag-panag. Ang makagalahong na Diyos, aniyawan nato. Ang Diyos ni ang Ginoo sa kagahuman, aniauban ka nato. Ang atong kota mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo, tan-awa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga butang, ngayang gihimo dinhi sa yuta. Ang makagagahom nga Dios, aniyawan ka nato. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay kami mga kauban sa buhat nga naghiusap pag-alagad sa Dios.
og kamo mao ang umma sa Dios. Kamo mauusab ang balay sa Dios, sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanako, og sama sa usa ka batid nga panday, gipahimutang ko ang sukaranan, ug lain na ang magtukod sa balay diha niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa, unsaon niya kini pagtukod. Kay gipahimutang sa Dios si Hesukristo, ingon nga bugtong sukaranan, ug wala nay laing sukaranan, gawas kaniya. May pipila nga mugamit og bulawan, o plata, o bililhon nga mga bato sa ilang pagtukod sa balay diha sa sukaranan. Ang uban mugamit og kahoy, o sagbot, o dagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa katao, makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo. Kay ang kalayo ni adtong adlawa magpadayag sa buhat sa tagsa-tagsa katao. Sulayan kini sa kalayo og sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios, og nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios, og kamo mao ang templo niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Niagtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Digto sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero, ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis ug kwarta. Unya sa Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug ang mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinselyo. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himuag merkado ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdum ang iyang mga tinunan nga ang kasulatan nag-ingon,
Ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutanak kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo. Unsay ilhanan nga ipakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, "Gub-an ninyo kining maong templo, ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw." Sila miingon kaniya, "Kap-atan ug unom ka tuig ang pagbuhat nining templuha. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw." Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini, ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga Monsignor, Reverend Fathers, mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Aron dili ta makatog, kay bugnaw ra ba karong buntaga, i-greet ko no palihog ang imong tupad ug ingna, magdala unta ka sa presensya sa Ginoo. Sige go, magdala unta ka sa presensya sa Ginoo. Mga igsoon, sama sa gisugilo ni Father Dante, espesyal kaayo rong Domingguha, tungod kay naatul sab ni sa usa ka piyesta sa paghalad sa usa ka basilika didto sa Roma, the Basilica of Saint John Lateran. Importante kay ning simbahana tungod kay ining maong simbahana anaa siya title, inahan ug ulo sa tanang mga simbahanan sa tibuok kalibutan. Tungod kay ang atong Santo Papa, isip obispo sa Roma, anaa siya naglingkod ni anang maong basilika. Kung si Archbishop Abet anaa naglingkod dinhi sa atong katedral, si Pope Leo anaa siya nag-sit ni anang maong Basilica of Saint John Lateran. Now, pakapangutan na siguro ta, unsa man intawoy kahulugan anak pader, alang nako isip Kristohanon nga nagsaulog ni ining pista sa usa ka basilika nga wa gani ko kakita unsa hitsura ni anang lugar nga perting layua wa gani ko nakaadto. Tuguti ko pagtanyag og duha lang sa atong hamubo nga pamalandong. Una, imbitasyon ni nato mga igsoon nga atong saulugon ug pasalamatan ang Dios sa gasa sa atong simbahanan. Kung tugutan ko ninyo mo share, ako ay burn with special love alang ni anang maong simbahan sa Argao, sa parokya ni San Miguel Arcangel. Tungod kay didto man ko gibunyagan ug nahimo sab na siyang saksi sa akong personal nga panaw ingon man sa among pamilya sa matag yugto sa kinabuhi. Nahinumdum ko diha ni anang maong simbahan na pirti na kong hilak sa higayon nga namatay ang akong maguwang og nagmisa mi didto sa simbahan alang sa iyang lubong. Guol kaayo ko ni adtong adlaw. Nahinumdum sad ko nga lipay kaayo ko ni anang maong simbahana sa higayon nga nihalad ko sa akong una nga misa, kanta misa when I was ordained a priest. Mao nga murag gikumot akong kasing-kasing sa dihang naguba ang atop sa simbahan atul sa bagyong Odette.
Tungod kay alang nako ug sa among pamilya, dili lang siya mga ginama sa bato ug kahoy. It is an embodiment of our collective journey as a family, accompanied by the presence of Almighty God. I'm sure kamuusab ana ay susamang pagbati alang ni ining atong simbahan. Tungod kay alang nato dili lang ni siya usa ka edipisyo, simbolo kini sa presensya sa Ginoo nga nag-uban kanato kanunay sa kalipay ug sa kaguol. Niadtong lockdown bitaw, usa sa akong mga classmates sa seminaryo nga wala mi padayon sa iyahang pagkapari, mi chat nako, "Padre, na ako'y hangyo," miingon siya. "Pwede ingnon nimo ang mga pari nga pasigaon lang unta ang simbahan." Pait biya kay ito pag lockdown, wala gyud tay misa. Unya tungod siguro aron makasave sa kuryente ang kaparian, wala lang gipasiga ang mga suga. Kay asa man taon tag-ibayad sa kuryente. Apa ni hangyo siya, "Padre, pasigai lang ninyo ang simbahan. Tungod kay niining panahon, diin napuno ta sa kahadlok. Niining panahon nga wa gyud ta nakasinati og kabalaka nga susama niini. Iniglabay unta sa mga tao sa simbahanan, makahinumdum sila nga bisan pa man niining pait kayong kasinatian, ana ay Dios nga kanato nakig-uban ug gikan kaniya ang kusog nga ato ang gigamit sarang makapadayon sa pakigbisog ang Ginoong Dios nga nag-uban kanato sa kalipay ug sa kaguol." This temple is a symbol of God's abiding presence among us. Tungod ni ana sa ebanghelyo nga atong nadungog karon, si Jesus nagdilaab sa kadasig sa pagpanalipod sa maong templo. Tungod kay kini mao di ay ang puloy-anan sa Ginoo. Ug mausab ni mohatod nato sa ikaduha ug katapusang punto. Sa atong pagsaulog karong adlaw, dedication of the Basilica of St. John Lateran. Imbitasyon sabdiay ni nato to live up to our identity as members of the church. To live up to our identity, isip bahin sa lawas ni Kristo ang simbahan. Tungod kay kun atong padayonon pagbasa ang ebanghelyo, naghisgot si Jesus og templo nga dili ginama sa bato kundi ang iyang kaugalingong lawas. Thereby reminding us nga ang tinuod nga simbahan dili lang kining ginama sa bato kundi ang matag usa kanato. Ang templo sa Espiritu Santo, ang lawas ni Kristo nga mao ang bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kung natong i-apply sa atong kaugalingong kinabuhi, mao ni ikaduha og katapusang challenge nga atong mabitbit karon. Isip mga katawhan nga gipangga sa Dios ug kanunay niyang giubanan, we are also invited to be a bearer of the presence of Christ in a world covered with darkness and marked with so many things that frighten us and worry us. As a way of conclusion, kung tugutan ko ninyo mo share, gahapong adlaw, uyog ko sa mga madre sa Our Lady of Sorrows diha sa Talisay, kay nag-recollection mi, o giprocess bitaw namo ang mga kasinatian nga lisod kaayo ni ining milabay nga mga bulan ug mga adlaw. Usa ka madre kay na-assign man siya sa Bugo City, ni share siya, "Kuyawa lagi nako ato pader panahon sa linog. Tungod kay ang among building didto pader nga home for the aged naguba man gyud. Kulba kay ko pader," miingon ang madre, "kay wa ko nakasuway og linog nga labihang kusuga sama ni adto. Nagkurug-kurugod kog maayo pader, kahilakon nako tungod sa kakulba." Apan, miingon si sister, "Nakahinumdum sad ko that I have to be strong, not just for myself,
but for that mga tiguang nga ilang gialagaran, nga wala intawi laing kadangpan ni adtong panahon kun mulupog siya diha sa kabalaka o kahadlok, nanunsao naman ang mga tiguang nga iyang giatiman. Ang testimony ni sister is an example of how we try to live up to our mission as a bearer of the presence of Christ. Tabi na gayod ni ining panahon nga puno taon ta sa kasakit. Tabi na ni ining panahon nga puno ta sa kabalaka. Tabi na sa mga kasinatian nga daw gisanapan ta sa kangitngitan. Iimbitar kita nga magdala sa presensya ni Jesus, nga mao'y magwagtang sa kangitngit ug kahadlok sa atong kasing-kasing, tungod kay siya mao'y nagtuman sa saad nga iya kitang ubanan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao nga sa atong pagpadayon ning Santos nga misa, sa atong pagkalawat karon ni ining Santos nga Eucharistia, ang greeting with which we greeted each other at the beginning of this reflection, matinuod unta sa atong kasinatian. Magdala unta ikaw sa presensya sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo nag-uban kanato kanunay, gisimboluhan sa iyahang templo nga sagrado, ug labaw sa tanan sa kasing-kasing sa matag usa natugob kita sa grasya, tungod kay ang Ginoo ania kanato aron ug hangtod sa kahangturan. Amen. Tanan, nagato kami sa Diyos sa Amahan, ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Sa tanang mga makita o dili makita, nagatuo kami sa Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios. Yanak samahan sa wala pa'y katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka nato mga tao, alang sa itong kalawasan, bikanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, o nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit, nagalingkod sa to samahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhig sa maminatay. O gangiyang gingharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa masala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa maminatay, sa kinabuhi, sa maabot na kalibutan. Amen. Usa kanasudnong pagtuaw alang sa kaluoy o kabag-uhan. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw nining walog sa kangitngit, midagop kami kanimo karon, napaubos ug nahugno samag na isalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw, mabalak-ong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga malingkawas. Ikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias nalubong dito sa lapok sa Atabay. Uban sa may nulsulong kasing-kasing,
nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk, nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakiguyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-areglo o tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat og mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy modumala sa among katilingban. Kaluy kami o Diyos, mala sa imong malahotayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon, iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang unta sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan, gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag, usa ka adunahang nasod nga naunlod diya sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubo sa ilang mga kaugalingon, magaampo, magpangita sa akong panagway, ug motalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, o gipahiulig ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagpalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma, sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami, o gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Humanig ka, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi og sa gahom, og buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunongon, pagkamaluluyon, og walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamuhan mo kami sa pagtukod og usa ka nasod nga Pilipinhon, diin o patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan o kamapaungaron. Ginoo, kaluy kami, Kristo, luwasa kami, Espiritu, pag-uha kami. Pinagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Mga igsoon, pagampo kamoro ng ako o gagin yung sakripisyo, dawaton nun ta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton nun ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong makamut, alang sa pagdaig ug paghimaya siyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata nga among mga halad, hatagi kaming nagaampo dinhi sa gahom sa mga sakramento ug sa mga bunga nga gisaad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Ipayaw ang inyong mga kasing-kahasing sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos kabahan, Dios, nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Ikaw nga maghihatagon, nagpakatakos pagpuyo sa balay, sa pagampo, aron nga kanunay tinabangan sa imong grasya maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo, nga masanag sa kinabuhing langit nun. Apaningon nga gipasabot sa mga balayng makita, imong gisantos sa kanunay mong panabang ang simbahan nga asawa ni Kristo, aron sa pagkamalipayo niya nga inahan nga daghan ug anak, mapahaluna siya diha sa imong himaya sa langit ug busa. Uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahuman, puno ang langit ug iyod sa imong himaya usana sa kahitaasan. Ay kon ang nagaan sa ngalan sa Ginoo, sana sa kahitaasan. Santos kidikaw, o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalaway mong Espiritu aron pagsantos sinimagasa aron mahimo kinilang kanamo. Lawas ug dugo ni Hesus Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuwas siya og pan. Pasalamat kanimo. Mipikas bihatag dinhi ngadto sa mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag dini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo dapat si Kristo, si Kristo, siya mo balik aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na so Kristo nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. May buang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga mo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Diyos, uban ni Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Inagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan yasa kayusa sa Espiritu Santo am tanadungog ug kimaya amtud sa kahangturan. Mga igsoon, iusahon na itong pag-ampo karon gamit ang pag-ampo nga gitudlo ka na to sa atong Ginoong Jesus. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Natagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na so Kristo among manunubos. Ay imo man ang ingharian, ang kahumugang himaya, sa kahuluran.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles ang kalinaw. Ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig simbahan, sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhiyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Atong ipakita ang atong panaginigsunay, panagdait maanaa kaninyong tanan. Peace be with you. Sa Diyos nga nagawag ta sa mga kasalanan sa kalibutan. Hagit kami, hatagit kami sa kalibutan. Maigsuon, kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Sa dili pa ang katapusan nga panalangin ato ang itunol atong pasalamat sa nihatag kanato og pamalandong nining maong Domingo sa kapistahan sa dedikasyon sa Basilika San Juan Lateran. Atong taga-agmasimang pakpak ang ato ang homilist Reverendo Padre Josepho Sirimonde. Salamat si Monsignor Ray, ang atong team moderator na yayay sa Subaw, sa Ubo ug Sipon. Walang wa ni siya tingog, no? Mga igsoon, it's either karong gabi or ugma mo'y gikuan sa pag-asa. Sanglit, unpredictable man gining panahon, di man ta makabasa. Pero mangandam ta sa bagyo, no? Mangandam ta, talatag mga flashlight daan, i-charge na nato. Niya ato nahibawan nga dakay taglinog kanang baha. No? So, dili lang ta mas maitingaling mangandam buta magpalit na lang tag life jacket ani tingali, no? Kung mauning istorya, ha? Kay dagko naman kay baha bitaw. Ang punto nako nga magamping ta kanunay. Ato yung itratar ning bagyo nga grabe bisan og ingon ta nga di kayo pero grabe gyud nga bagyo, no? Karon makapangandam ta sa pinaka-the best natong pangandam. Paan sa katapusan, hinumdum mo nga atong Ginoo sa panahon sa mga kauban niyang apostoles dito sa dagat, nagbagyo, unos niya gipahunong ni Jesus ang unos ug ang kanang mga bawd. So ang Ginoo aduna gina siya'y kapasidad mo nang magampo ta, no? Naunta mahanaw lang po nunta ning bagyo ang wala nay mga kinabuhi pang makalas o wala nay mga dugang pang mga kadaot nga iyahang mahatag kanatong mga Pilipinhon.
Panluyon ng tanan, giawhag ta sa paglingi sa mga kaigsuunan na to nga nanginahanglan, no? Dili pwede nga magpakabutabungol ta sa ato mga isig-kaingon nga nanginahanglan pag-ayo sa tuang tabang. Ang Ginoo man naa kaninyo. Iduko ay inyong mga ulo lang sa panalangin. Ang Dios nga mahan nagbuot nga ang tanan niyang mga anak nga nagalukop sa tibuok kalibutan mahimong usa ka panay diya sing anak. Himuon unta kanamo or kamo niya nga iyang templo nga puloy-anan sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Luwason unta kamo sa Dios sa tanang gapo sa sala, magpuyo unta siya sulod kaninyo o maghatag kaninyo kasadya. Magpuyo unta kamo uban kaniya sa kahangturan uban sa tananiyang mga santos. Amen. Ug manalangin kinong Dios nga makagahom sa tanan ang amahan ug anak ug ang Espiritu Santo. Halad na ang misa atong danon ng kalinaw ug ang gugma ni Kristo.